ang kamaturan bisag unsaon natong tuis dili gyud nato na matuis kay naipanultihon nga nagkanayon contra factum non valeat argumentum nga no argument can withstand the facts o walay mga argumento or mga pamahayag nga bubarog nga may supak kini sa mga kamatuoran or facts. So kung mayon kita og facts usa kini kabutang at tinuod nga panghitabo og dili gyud kini mamahitabong opinion. So ang kamatuoran mao nga sumala pa sa ilahang basahon kining ang balaang ngalan ingon pa nila sa page 7 ang kamatuoran mao nga walay nasayod kung unsang paagi ang ngalan sa Dios gilitok sa sinugdan. Unya ang Encyclopedia Judaica volume 7 page 679 nga gipagawas niya adtong 1971 nag-ingon the true pronunciation of the name Yahweh or YHWH or Yud Hey Waw Hey was never lost kasi tungod kay ang mga saksi ni Jehovah nagtuo sila nga nawala ni ang original nga paglitok, pero ang giingon sa Encyclopedia Judaica volume 7 page 679 na the true pronunciation of the name YHWH was never lost. Several early Greek writers of the Christian church testified that the name YHWH was pronounced Yahweh. So mo na nga naayaw sa translation sa Biblia kining Bethel Bible, the form Jehovah is proven to be a monstrosity. Usag gyud na kadakong gitawag og sayop. So dili ka na pagtuis sa kamaturan kay ang kamaturan nga ang Jehovah, ang term nga Jehovah or ang ngalan Jehovah, it is an erroneous name of the God of Israel. Kaya according pa sa mga biblical scholars, sa mga exegetes, pinakaduol or pinakatawag ining mahitabo nga pinakaduol sa exact na paglitok sa ngalan sa Dios katong Yud Hey Waw Hey is Yahweh. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamuto nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.